All Cebuanos, let's celebrate the Sinulog sa Cebu. Hi people! Again, we're back in Ampak. Mubiya sa misabalay people. Kay naay mga dili ingon nato. Char! Pero sa angkas ginihilmita. Sinulog na sad sa Cebu people. Pero kay Jote mamig Domingo, magsinulog lang mi sa Huibis. O para mas dali ka maabot sa syudad sa Cebu people, dapat sa Japan ka mo agi. Kini nga time nami sa Okinawa, Japan. Kay para mainom og milk tea. Char! Tinignaog ni Moskina, Japan. Makita ni mo ang balay ni Rapunzel. Natinga ko nganong init. Nga naman ang tayo aircon. Diri ra sad ko kita og Rubik's Cube nga walay color. Hasta si Power Ranger Pink wa nakasabot. Before ta mo adto sa atong adtuan, mo adto sa ta sa mall ni Elizabeth. Kay nireklamo na sa iyang venerasyon sa iyang sinina. Sige naman kuno siya balik kaniyang red nga nina. Unya kay pinangga man. Ato palitan og wow na nina. Nari may sa B/C. Blue color man guro na. Pero brown niyang gipalit. Kay para wow, steady. Aircon man ta diri sa mall oy. Pero gipaningot man ang gahapon ko. Mao di ay kay hati akong bana. Sure. Maura to ni sodra mi para mag-ilis. Yan ang gawas para manggawas. Unsay color basta magawsan. Nagyasad na mo ang oldest streets sa Cebu. Dinhi sa Kulon. Something nangagi mi dinhi people. Grabe kayo ang nostalgic na akong na-feel. Di sad siguro ka taga Cebu no, wa ka kaagi diri. Ay no, daghan kayo tag memories diri no. Labi na nang nakabayad dirag 50 kay nilabang man bisag na jaywalking ja na medisi. Especially na ng mga taga Lagyo ba pero sa syudad yun sa Cebu sila nang eskwela. Wa mo mingawas sa street foods diri bazay ug bazar. Hilabi na ng mga nay negosyo dirag pagkaon, maanhi lang para mangarbon. Usa na akong ginikanan. Well, sa sige na ko giyaw people. Naabot agad mi sa plaza na strong and independent. Sa asa? Sa Plaza Independencia. Corny. Kuman sa mong biyahe people. Gikabuhi gud ko. Pero may gani human sa tanan, wala jud ko niya buhi. Sure. Naglakaw gud ko nga sigig simhot. Okay ra basta disig paghot. Sa pag-anhin mo sa plaza people. Hinlo pa kayo siya no kay Huibis pa man. Hinlo og limpyo pa kayo ang palibot people no. Clean as you go ko no. Basta ko sure no kung inani pa ba ni nagliwas sa Domingo. Samtang galakaw-lakaw mi people, nakuha kid akong attention aning duha. Like, aw, so cute. Sige ra gid kog tutok nila people. May gani nakalabang mig wishing well. So ni wish ko nga I wish you well because you know all is well. Alas 4 na ni sa hapon people no. So dili pa jud daghan kayo ang tao. Gisuroy sa namo tibuok kananan people no. Sige ram tagnoan. Sa kadaghang choices people maglibog kag unsay mong kaunon. Pwede giyahan na lang. Sure. Galakaw-lakaw pa sad mi people no pero hantod karon gasige ra gapon kog simhot. Unsa bon ning kabuhi nako na ninood man. Ano sa man ko nimo buhian? Sa kadaghang gyud og variety sa pagkaon people maglibog jud ka unsay mong kaunon. Malibog kasi ako. Na sila pungko-pungko diri. Mga putok-batok foods ba? Ug aduna say shake. Ug aduna ko'y manok og baboy binuhi. Nitubo og maayo og nitambog dali. Nasa sila powder, takoyaki, unlimited to slutgawa. Ug another pungko-pungko. Korean foods? Yeah, upa. Upawanti karon. Eat all you can for 99 nga lutong bahay. O diba, daghan kayog options people. Like nalilibog na talaga kami. Basta sa food park na ginay barbecue. Nasa laing Korean foods diri people. Kung taga Cordoba ka nya nakasuroy ka sa Brick Food Park. Usara ni sila people. Sa sige na ko paghunting o pagkaon people akong bana nagpanila nagyod. Basin siguro tungod ni sa akong crop top no. So walay pagdugay-dugay pero nadugay ko. Nagsugod na akong kumain. Kimbap is 9/10 for me. Kining square I think 7.1. Lupig sila. Next kaning circle nga color puti. Nanay crab sa sulod so I rate that rated SPG. Sure. Napon sila squid roll people. Pero ambot bumili ako ay nakatikim naman ako nito. Pagkatapos kong kumaon, bumili naman ako ng ice choco. Hindi rin sila nagpalupig sa Don Macchiato no kay Gitrantay City man yun. Kaya sumipsip na lang ako. Nagpungko-pungko lang pala yung bana ko. Kasi medyo nakuyawan ako kasi baka ako yung kainin niya dito. Sure. Bago man ako kaon people, nagngisi na gyud ko no. Pero wala pa jud ko nabusog people. Kay pastilan wa man sa toy rice oy. Buti na lang nakita ko to si Kuya Sunny at may shawarma silang baligya. In fairness, lami sa dilang shawarma diri people. Nilili na lang taon ko sa kamera kay kini akong bana wa may klaro mo video oy. Pero tsada-tsada gyud dilang shawarma diri people. Kuya Sunny, sana magkikita pa tayo. Oo. Na-excite talaga ako kumain nito people kasi nga hindi pa ako nabusog. Pero pasuyain ko muna kayo. Sa unang kagat, kaigat. Pagkatapos dapat malibat. Sure. So I will rate the shawarma for 99.9999 germ protection. So naglakad na lang kami people para maghanap pa ng ibang kainin. Puslan man nga paborita atong tiwasan. Ako lang kumain ng shawarma people kasi nabusog naman yung bana ko. Pagkatapos niyang nagpungko-pungko ni barog na sad siya no, lisod sad. Habang napapicture ako people, hindi ko alam nga binidyohan pala ako. So mao to paglingi ko may corn dog na akong nakita. At butchi nga laylay color. At dahil hindi ako nabusog people, bumili na naman ako. Oy, di sa ni Mayanoy lang corn dog people. Grabe kadako. Mura man sag sa negro. Sure. To si Istubili baya tinawa maglisod kog nga. This is cost 50 pesos. Wa pagani ko kahurutan ni people. May cheese at hotdog din sa laman so worth it rasad no. So I'll rate this one for 5
5, 6, 7. Dahil nga nandito kami para maglaglaag, so nagsuroy-suroy na sad mi people. Ni po sa mi kadiyot, oy kay medyo kapoy man din ni mangitag kaon. Pasintabi po sa mga nakatingin dyan. Nagchika-chika lang kami dito at nagtimer. Kasi wala naman kaming videographer or photographer people, oy. Mahiya naman kami mamalihog sa ibang tao nga hindi naman namin kilala. Dito na part medyo nabusog na gyud talaga ako people at hindi ko na talaga naubos tong kinakain ko. Kaya naghanap na lang kami ng aming malingkuran. Walang kupas talaga ang kagandahan ng ating plaza sa Cebu, no? Ang sarap pa rin talaga magsuroy-suroy dito ay. Habang naglakaw-lakaw kami people, nakita ko na naman si kuya na may dalang aso ba. Subot pasabot buong hapon sila magkasama. Aww. At di nagtagal, nagkapahuway din kami, no? Nagstorya at nag-usap lang gud kaming dalawa. Pagtungtong ng gabi people, dumaghan na talaga ang tao. At yun people, ginawa ko namang videographer yung bana ko. Sa unahan people, may tsadang ice cream, no? Na may ganito ba? Ang ganda lang niyang tingnan people, parang naihas lang ako ba? Wala kasing ganyan sa amo. Kaya pala may stage kanina kasi may program nga mahitabo. Samtang nagtatanaw kami people, uminom din kami dito ng beer, uy. Kini lang sa people, kay medyo dollar man, uy. Hindi rin ito ang tamang lugar para maghubog ba? Char! Pagkatapos namang uminom people, nakita namin itong kabayo na may sakayan. Sino namang magtuo, uy, nga may ganito pala sa panahong ito? Yes people, napagyapoy inaani hantod karon, no? O gasagaran, makita ni mo sa pasil. Naawa gyud ko sa kabayo people, kay gabi na ba, pero gajuti gihapon. Pero kay naihas man ko, uy, so nisakay lang gihapon mi people, sorry kabayo. Nisamot jud akong kalingaw ani people, kay gitoyot gid mi tibuok plaza. Pero dala jud konsensya people, uy, kay luoy jud kayo ang kabayo. Pero in fairness, nalipay jud ko sa mong gala karong sinulog, no? 1 year ago na sad ni sunod tuig. So maora to, please follow and share people. Kay may pajika si Badzay. Babush!